Hello guys, bajong adlaw ni jung tanan. Karon dayng adlaw guys, moadto mi sa gym sa Alicia. Kay magpabaksin mi og Pfizer. So waja na mo guys. Baksin mi guys. Mahadlok man ko pero Ginoo na koy mag-antigo. Madlok nga dagom naman ah. Hadlok ito kay sa unas pagpanganak na guys, kay nahadlok man kuskuan guys. Hadlok gali kus dextrose na to, na high blood ko. So, Motoy nakaangin nga na high blood pagkus pagpanganak na kay nakita man kus una na guys bangan nga nagidextrosan sa ning sirit magdugo dadto nag buto-buto naghangdaghan. Pag BP pa na sus kay high blood man ko. Dadto ko na langan. Dadto na cesarean ko. Si. So guys, kita-kita rata guys, nag-abot na mo sa gym sa Alicia kay magpa-inject lagi mi og Pfizer. Guys, dahil na miss gym sa Alicia guys. Sus, grabe ka mang number guys kay di ha? Unja pa man kami daning 253, 254, 255 kay tulo man mi. Sus, grabe ka mang number guys. Magkutay, magamang kuto-kuto na ni di ay. Arang duga sa pamanday ni. Pag gym sa Alicia guys. Unja pakita na hagsud. Ay naman po na yung cellphone. Lamig ka ang lipstick yoro. Salamat dang prame. Ija man eh. Paduding-duding sa puta. Daday ang artista guys da. Iba na alawi. Yurme Isko. Yurme Isko. Og dia po si Iski Chairman. Mariano Sakalam. karding. Gira Karding day. Dana misud guys. Gikulbaan ako, Ginoo ko. Lang ay South Mayor. Tapos na gamaron. Si Mayor Kulbaan. Kulbaan Mayor. Kulbaan sila. Mana. Ya, ayos na. Dengan Selang Mayor. Kedengan sila kedengan.
sumana may pabaksin guys. Alright. Alright, oh yeah, di ba yor? Hindi sakit. Marami, guys. Ito, good. Wamday sakit guys. Pero kapidyan pag pero da dyan yung hilak yun no. Pila nila. Saan ka itong nihilak? Lami iman des pamati nagtusok. Last meter pa ito na hindi hilak. Last meet ko na itong mayor ng hilak. Naman nila. Grabe tao. Ito na yung hindi kita. Wa nga side. Ang gitos lok sa dagom. Mariano guys, wa guys. Susulabi ra nagkaon guys sa slice bird. Slice bread, slice bird. Tasado Susulabi ginuwat kaon. Slice bird. Guys, danas lembo holok si Teribers na tug. Nakagngisi na guys, abutas dunggan. Yeah. Unja yo. Wow, day. Kuan, namilok. Unja yo, wait. Ato jig dag tamilok yo. Namilok. Na, sila na. Sabra! Balik mo. Balik mo. Ang sapatos. Asa ang package sa sapatos. Ba? Pusta ka dyan, kaya lamba ka dyan na magdadakag tamilok. Nakakagi. Aja, ano bang tamilok? Ano bang tamilok? May atang istoryahan. Yes, may atang istoryahan. Yes, I know pa din. Yes, pader. Limbohol. I do. Duh. Motor mo kan? Yes, I know. Motor mo? Asa ka uli? Manila. Ay, Manila. Si Pabra. Lunes. Sa mga ano eh. Pagka. Spedida ka, Brad? Duh. Spedida di eh. Duh. Hindi na imong anak dahil na hilo na mas kamot ni limbohol. Saan naman ni ay? Sakit naman na kay nga na mo din ng tao. Madyo po na Nagkaya ganito na. Manguwa galig tungaw na no. Tao na ba? Wag. Awa may maingag. Mauna-una may uwag yurwa pa dyan na ingag uwag no. Gabi wa ka gabi Ate Esther is coming, Alex is leaving, ikaw is hinoking. Good. Woo! Yer. Agtulok kayo, dati mana. Dakoy pasalubong guys, amo kuno ning doang liksi. I know, don't worry. Allah! Hey! Pila pa giga para sa Da guys, gikag ka na da guys. Salamat sa naghatag dani. Thank you very much, te. I love you, te. Salamat, te. Unsay mo ingan be? Oh, good na. Ikaw mo. Dako pa ko. Bebe. Thank you, te. Salamat dani, te. God bless nimo. Nalagi sang gatoy. Yaw. Unsay mo ingan be? Be, thank you ka be. Ala, angay ka. Ang Pasko. Ada. Paparas ka na. Ag-shirt. Ay! Parang dagang gamay. Salamat ka, ate. Salamat, ate. Salamat, ate. Be, ikaw na po. Ayun na, dali. Salamat ate. I love you. Love you ate. Pangunaw sa ano makasinabot ha. Kaya makahimig-himig imong sanina. Pangunaw. Kaya maghimig-himig imong sanina. Ano makasinabot ha, pagsigit. Dagahog, giganahan ko na rin, te. Puti mapupuhahan man is media. Florwix. Wag yung mahalapok lang. Ito ay lang. Simento tanan. Grabe ni Tapi ada ganyan ko iyan. Ngato mars. Hoan. Ay, Nabi, mag-thank you kabila. Thank you kabila, Nabi. Thank you kabila. Kami lang sininaw din. Mini Ito ba pa ni? ni. Gwapong si Nina. Ito na iunad. Hilak mo na Nabi. Hilak. Hilak sa laypay ba? Yung leod mo ng tirigod. No, na, kay. Pag inugsabot, lagi wag ituman. Lapag lumag na to. Lalo na damo kung manok bi. Gigida ng manok bi. Lagi na ana. Pa manok na ko. Pagkano? Lagi manok. Hilak man. Hilak man. Wang minihagi syudad bi din tumamis bukid. Wang minilab ng Jollibee. Mihila kay kada uli ang tire, agasahan Macdo, di gali Macdo, Jollibee. Inja kay wa may Macdo, Jollibee, bujog na raman. Munakop sa tagbujog. Ha? Lagi manok bi. Manok ang gapon to.
Pero uli laman siya. Wan ha. O karka. Kung minagi syudad, dito mamis bukid. Balilihan. Batuan na to. Ano ito yung mga dalibi na may mga kahoy na to. Ikaw. Tama ko. Tama ko. Tama ko. Balugan ay katawa. Pag dato ko sa nanay. Nabunag ang kamutay sa. Dari kas-pikas. Isa nagkatawa eh. Isa. Pag-iilingan mo. Ano namin? Abi siguro. Mutag ang kamuta tiri. Siya ba? Dari. Makpik hanta. Susulat. Ibo ba? Bunday sa. Sorry. Bubog, day. Bunday sa. Ano ko siya nga? Def! Dara na! Siya ko tatiri. Dari, day, tangkagay! Uy, sexy! Ikon. Mura ko galing Amerikana at tatiri. Sana all! Dara na, ate! Salamat, ate! Salamat, ate! Salamat, te. Naangay sa Aliana na, murag daga. Hi, kani Mama Ali, dali, makita Hi, ka. ma. Hi, Mama Ali. Lami kog sa nina. Namit kog sanina, ma. Ay, pud na lang. Ang nga na. Daga. Halay! Tapa isa ka blouse. Oh, this ate ba? Tapa isa ka blouse. Ate Rosale. Apa isa ka blouse? Nay bang Dara isa ka blouse, be ato bang. Uy, gira na. Marami kulor sa marami kulor na ito minay. Ito mo. Tiyo, ato bang, dai ato bang. Hi ka Mama Ali. Hi, ma. katugod ka? Salamat, ate. Salamat, ate. Bahangin. Ikaw, be. Salamat, be. Salamat, ate, be. Kanino lugit? Te. Ha? Salamat, te. Das, Wala lay. na. Inanay. Hunay. Naka-yes I do nag-stiri na hunay. Ina. Nay. Hani may ingan di ay. Lito-lito man mo. Pagpakasal na mo ugma. Kunain mo ka. Inanay. Pag-ilis na rin. Magkubo ko at isa. Kasulatan. Dogeri mo. Ilis si sanay. Nanay, dito tawa. Tay! Bagay mo man yung kasulatan, tay. Parang Mariano, tay. Bala mo. Nga, og asa mo mapadpad sa injuhang kasing-kasing. Maghimog kasulatan. Kay basig sa bukton ra paunlanon sa kumo pakatugon. Hala, gajud. Kasulatan. Kay daghay witness. Ako, mayor. Pirmahan na ron. Mariano, pirmahan is mayoron. At si tatiri at Totalo ni ron. Dada. Ang ligayo. Dada. Dari ra, nay. Gawas, nay. Dali, nay. Kaya di may makakita na. Ning suyod naman na, nay. Dali, nay. Ito, sumba. Gawas ba? Sundun. Insan. Ah, disebut naman sa tiri. Hingan man. Nay, isugot na ko si mong anak. Isay. Wa, abit ako kado nakaklaro. Nay, re ang gingon. Ano gingon, nay? Isubay ko trunay. Didi ba? Sugot si gingon. Maram daw. Didi. Pwede mo yung nindit, sura din yung isugot ako. Pwede mo yung nay. Nisa. Nisanay. Ikaw rin nga ito. Anak, abot tayo sa. Ay, sis, dari na pa ko rupang tatay, be. Hindi na kita rin. Mahirap ko. Okay ra na. Okay ra na. Dari jang tatay, mananghid jang tatay. Tay. Das limbahol, tay. Putay. Iya, bener. Kira. Nananghid, tay, nananghid. Ya. Ija gisagot na kuno si Zatay. Ika pa lang. Tay. Ba gajud. Magdagdagat. Tubo ini mulisik. Ah, Dadag kay. Wala tama. Be, nada ka. Lagi mulisik tuhod. gamay. Hadlak de gamay. Tay. Kasulatan, tay?
Di mana underage. Di man. Di underage di ay. Tiguang mo ta. Dapat mas kalendar. Bukabang ngawin. Sinabot ka. Halagay. Siksi lagi ka, be. Siksi siliki. Siksi siliki anog selya na na. Sik, parang, Tadada! Congratulations! Celebrating of love. Arang lami assure te ay sus grabing sakto ajas ang hawak te na wa Jesus gadad arang mi agad tigi ganahan di ko na hindi nakapagkapatid ang kanat. Salamat ka te. Sus lami lagi short pero wa man day kanat. Sapyot magkinara. Yan na. Makalaban naman ka. Kuan ba? Salamat eh. Ha? Injara.